Usa na ka fiction book author ang 12 anyos nga grade 7 student sa usa ka pribadong tunghaan sa lungsod sa Minglanilla. Ato siyang ilailahon sa report ni Luan May Rondina. Kung sagad sa kabataan karon, nagumon na sa mga gadgets ug cellphone, ang 12 anyos nga si Isa Geraldizo, mga libro ang gikahiligan. Sukad kinder hangtod sa grade 6, gipaubos siya sa iyang mga ginikanan sa homeschooling. Ug kay parehong hands-on parents, sila si Mommy Percy ug Daddy Rendon, muhatag gayud sila og oras matag adlaw aron mobasa og libro uban ni Isa. Busa di na ikatinga pa kun nganong sa linghod nga pangidaron, nadiskubrihan na ni Isa ang iyang pagka-bibliophile o ang pagkahilig ng mubasa sa nagkalain-laing mga libro. Apan iyang giangkon, paborito niya ang mga fantasy o mythology books. When I was a little young pa, like 5 or 6 years old, napalit ba kami og kanang fiction fantasy na book. And then I finished it in one setting. And then, a surprise si mama na human ako ato. So, I just started reading on and on from there, and then eventually I wanted to write my own book na. Ug kay nakita nila ni Mommy Percy ug Daddy Rendon ang pagkahilig ni Isa sa mga libro, gipasalmot nila kini sa Book Writers Club. Ug niadto lang July 27, pormal nang gilaunch ni Isa ang labing una niyang fantasy book nga giulohan og Classmania, Dragon War. So my book is about this prince from a country, fictional country, and then there's this queen's apprentice as well, and they have to work together to defeat some dragons. Otherwise, the entire continent will be destroyed. Sa 50 ka mga libro nga ilang napaprint, 42 niini nahalin gilayon atul sa book launching. Mikabat sa 50,000 pesos ang ilang nagasto sa pagpaprinta sa labing unang fantasy book ni Isa. Hinuon pinaagi sa abag sa Book Writers Club na pangitaan og paagi nga maggaan-gaan ang payment scheme. Sa pagkakaron, naglaraw sila si Mommy Percy ug Daddy Rendon nga makig-partner og mga bookstores aron mabaligya ang fantasy book ni Isa. Giswayan usab nila kini og baligya online ug ni-apply usab sila karon nga mahimuan kini og e-book. We thought about it and I-realize we have to let people know about this book because this will ultimately inspire other young authors, and the message that we want to kanasang hatag sa mga parents ba we just need to support our children kung unsa ilang ganahan. Aminado si Mommy Percy nga dakong hagit karong panahona ang pagpamaligya og libro kay mga gadgets naman ang gikahiligan sa kadaghanan ug may daghang mga e-books na usab. Kay para namo murag support for Isa, and since gi-homeschool na mo siya for 6 years, amo siyang i-consider nga trophy bitaw niya nga na journey jud niya ang homeschooling for that long, for 6 years. And para sa makita niya nga unsa jud mi ka supportive niya. To all the young aspiring authors, never stop chasing your dreams because eventually God will get you there. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.